Okay, padayon tahiga lang ato sunanaw kanang sorry kayo kay medyo na off ang ato nga video ning kalit lang og ka-off ang video na to nya nag-open ta mahigala og bag-o. So makahimo gyapon mo sa pagpadangat og mga mensahe diston tulabanon ato'y mga request ito ganiya na nato to nakit kay tungod kay na off man o bag-o na ni ato nga kung karon gi-open sa usahay ning internet kun kalit og kawa o kalit og kapawong muna nga uh, naya po'y bago ato gi-open makahimo mo sa pag-utro og message mahigala kung wala nato nabasa ang inyong mga mensahe. Okay, padayon to sa nanigala atong tagano sa higayon si Brother John sa di pa nato basahon ang pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod kanunay niini nga programa sulod sa taas ug dugay na nga panahon. Busa kutob sa giabot ug sa tanang nagapaminaw karon. Welcome, and may the Lord God bless us. Okay, adto tas pagbasa higala sa pangutana nga may atong tagdon karon. Ingon diri nga mayong buntag naalang ko'y pangutana. Nganong nagsunod ba mo sa daang tugon nga iya man to sa mga Hudiyo nga sa bag-ong tugon klaro man jud kaayo ang Mateo 15 nga pwede nang kaunon ang hugaw kaniadto. Gilimpihan na kasayon sabto ni ana di gihapon mo amukaon gihugasan na gud na o gilimpihan na sa Dios so wa nay kalabuta o wa nay kalabutan sa kaluwasan sa tao di na maka-imperno. Okay, munay pangutana nga ato nga tagaag pagtagad karon. Nangutana siya mahitungod sa ngano kunong nagsunod magyapon ta sa sige sa daang tugon kadto kunon daang tugon iya lang to sa mga Hudiyo. Ingon siya nga sa bag-ong tugon kuno matod pa niya klaro gyud kaayo ang Mateo 15 nga pwede na kaunon ang hugaw kaniadto kuyawa no hugaw kaniadto gilimpyuhan na kasayon sabto ni ana di gihapon mo mukaon gihugasan na gud na o gilimpyuhan na sa Dios so wa nanay kalabutan sa kaluwasan sa tao di na maka-imperno. Okay, thank you kayo. Ug namoy mga ikatampo dahigala nga tubag so ato na nga gipaabot dinhi so isend lang dinhi sa amo nga number ni Brother John ang inyong mga tubag or pwede diri sa comment section nato mga higala sa Facebook aron ato nang matagad mga higala dinhi sa atong programa no. So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome o ang inyong mga participation karong buntaga mga kahigalaan. So nasabtan na ito ng pangutana, unang mutubag ni Adto, si Brother John, o niya ako ning tapuson mga higala. Brother John. Okay, balik ragot og kausa Brother Levi. Bray Dawi, unsa tang oras sa karon mo tapos sa atong programa? Alas 9:25. Yes. Okay, mo ni pangutana ako ning utrohon. Ang iyang pangutana Brother John nga naman kunong nagsunod mangyapon ta sa daan nga tugon, sige mo tagsunod daan tugon nga kana kuno ng tugon iyara kuno tos mga Hudiyo matod pa niya nga sa bagong tugon god ang tanang ingon siya nga sa bagong tugon klaro man jud kuno kaayo nga ang Mateo 15 nga pwede nang kaunon ang mga hugaw kaniadto gilimpyuhan na ingon siya kasayon sabto ni ana di gihapon mo mukaon gihugasan na gud na o gilimpyuhan na sa Dios so wala nay kalabutan sa kaluwasan sa tao di na maka-imperno. Mao ni Brother John.
Okay, daghang kayong salamat no may tungod ining pangutanaha. Pero kini sagod kung atong sabton gid pag-ayo kining pangutanaha. This is only a human kuan mind ra gyud ni hunahuna ra gyud ni tao. Dili ni mo'y hunahuna si Ginoo. Ang Isaias Kapitulo 55, versikulo 8, nag-ingon, ang inyong mga hunahuna, dili mao ang akong hunahuna, ni ang inyong mga dalan, mao ang akong madalan. Timan mga kaigsuunan, nga dili magkatakdo ang panghuna-huna sa tao ug ang panghuna-huna sa Dios. Dili magkatakdo ang dalan sa tao ug ang dalan sa Dios. Ang importante nga ang tao makahimo sa pagdapig ug pagpili diha sa hunahuna ug dalan sa Dios, dili sa hunahuna ug dalan sa tao. Tandaan nato na kung kanang pangutana nga nganong nagsunod pa man mo sa daang tugon, panahon ra na sa mga Hudiyo. Ang bag-ong tugon di ay dili pa na panahon sa mga Hudiyo. Kung atong tan-aw dinis ay kaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16. Dinhis the Living Bible nag-ingon dinhi atong basahon na sa 3:16 nag-ingon, the whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It strengthens us out and helps us do what is right. Kuha ang punto nag-ingon dinhi. The whole scriptures, the whole Bible was given to us by inspiration from God. Ang tibuok nga Biblia, tan-aw ang tibuok Biblia gihatag kini kanato ingon nga pagpadasig gikan sa Dios. Tanawa, tibuok Biblia. Busa diha sa imong hunahuna nga kanang daang tugon panahon ras mga Hudiyo, dili na madala kay ang balaang kasulatan tibuok Biblia gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. The whole Bible, ang tibuok Biblia. Kung ang imong paghuna-huna o pagsabot bag-o na lang, wala na nang daan, dili na musakay, dili na muhaom, dili na matakdo sa gisulti dinhi sa bag-ong tugon nga nagsulti the whole Bible, ang tibuok nga kasulatan. Ang tibuok Biblia gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan nga ang tibuok Biblia dili kay bag-o lang. Tibuok Biblia gituga sa Dios aron ang tao matudluan. Sa tibuok Biblia dili kay daang tugon lang. But pasabot daan og bag-o. Gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa, kung ari lang kas bag-o, huway labot ang daan, dili mo takdo sa gisulti ang tibuok Biblia. May tagpikas nga Biblia, tibuok bala kasulatan, tibuok Bible. Kay kung dili tibuok o pikas na ari ka sa bag-o. Gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan kung gusto ka gani nga magpatudlo og ang mga gitudlo sa imo gikan sa Dios, susiha ang tibuok nga Biblia, tibuok kasulatan. Sunod, alang sa pagpamadlong. Kung gusto gani kang mabadlong sa sayop nimo nga kinabuhi, susiha ang tibuok nga Biblia, dili kay bag-o lang. Sunod, alang sa pagpanulid, kung gusto ka gani sa imong kabaliko, sa imong kahiwi, matarong ka, matulid ka,
susiha ang tibuok nga Biblia, tibuok kasulatan. Sunod, og alang sa alang sa tibuok pagkamatarong. Busa aron imong makaplagan ang kinatibuk-an sa pagkamatarong sa Dios, susiha ug magpatudlo ka sa balaang kasulatan, tibuok Biblia. So mao ni gihisgutan. Karon kanang imong gidapigan paghuna-huna nimo sa Mateo 15 nga ang mga mahugaw ipakauna, ang gidili ni adto ipakauna niingon pagyud ka kasayon sabton. Dili ko makatuo sa imong giingon nga sayon sabton, kay kung sayon pa lang yung sabton nakasabot na unta ka. Kanang Mateo nga imong gisgutan 15, wa kay makita diha nga naghatag na og authority ang Dios nga kadtong mga mahugaw nga gisulti sa Biblia, ipakauna kay gihinloan na. Sumala sa Mateo 15. Kani manggod ang gisulti ni Kristo kung imo ning tan-awon, na himo lang gyud ba din nimo nga ingnon ta na lang pagkasulti imong na tinawhanon nga pagsabot. Sumbingay man ni ang gisulti ni Kristo unya imo man hinuong giliteral. Maunay hinungdan nga ang pagkahiwi na gyud hinuon, gituganis Ginoong kasulatan alang sa pagpanulid, nahiwi na baliko na gyud hinuon ang imong panghuna-huna tungod kay wa man ni ang Mateo 15 naghatag og authority o katungod sa tao nga gisugo ang tao nga mukaon nas mga mahugaw kay iyang gihinluan. Kining Mateo 15 ni mao ani magina ang imuhang kwan, ang imuhang kanana ang magbase dinhi sa Gs niya kinini ang 12 atong basahon. Unya iyang gitawag ang mga tawo ngadto kaniya og miingon siya kanila, paminawa og sabta ninyo kini. Gawas nga paminawon sabton, paminawa og sabta ninyo kini. Busa ang importante magod sa atong gibasa atong sabton. Magtuon ta og unsay contextual study, unsay comprehensive study aron makuha nato ang kinatibuk-an nga dili ta mudapig sa atong kaugalingong opinyon, dili ta mudapig sa atong kaugalingong pagpanabot. Nag-ingon dinhi nag-ingon si Kristo, gitawag niya ang mga tawo ngayon, paminawa og sabta ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini ang makapahugaw sa tao. 100% dinhi ka nagbase nga ang mga mahugaw gitugot na nga kaunon, kay limpyo na. Nya bagoy paglimpyo ang gihisgutan dinhi. Ang gihisgutan dili ang magasulod sa baba mao ang makapahugaw sa tao, kundili ang magagula sa baba kini mao ang makapahugaw sa tao. So anhi usa ta. Dili ang magasulod sa baba. Ingon ni Kristo, paminawa og sabta ninyo kini. Dili ang magasulod sa baba mo'y makapahugaw sa tao. Pananglit sa unsa man kanang mga butanga nga mosulod sa baba dili makapahugaw sa tao, kundili ang nagagula. Pananglit unsa man pong mga butanga ang nagagula diha sa baba nga mao'y makapahugaw sa tao. Wa man kay laing mahuna-huna nga nagagula sa baba. Mangluwa ka, mangulihad ka, musuka ka, diha ra. Di ba? Magagula gikan sa baba. Karon kini bang mga bahina mo gipasabot ni apay laing mugula sa baba kanang imong mga pinulungan, imong mga sinultian. Tanaw gikan na sa baba. Mugawas na. Pagkunya, samtang nagsulti inis Ginoong Hesus, nasayod ba mo og unsay background ani?
traditionally ang mga Hudiyo duna sila'y balaod, ila ng balaod dili iya sa Dios kanang gitawag bag Mishnah law. Murag 39 ni kabalaod ang gipanday sa mga Hudiyo nga kining mga balaura ila ning gidugang sa balaod sa Dios. Unya ang Deuteronomio 14:2 wa man tagais Ginoong otorite nga ang tao magdugang o mag-iban sa kasuoa sa Dios. Sa laktod nga pagkasulti, si Ginoong Hesus wa nagsunod niining ilang mga tradisyon. Kay dili pwede nga mukaon sila nga dili makapanghunaw sa ilang mga kamot. Kay kung mukaon sila nga wa sila makapanghunaw, giisip na nila nga makapahugaw na sa tao. Busa gibadlong sila ni Ginoong Hesus niining huna-huna. Timan-i ang huna-huna sa Dios dili may huna-huna sa tao. Ingon ni Ginoong Hesus dili ang magasulod sa baba mo'y makapahugaw sa tao, kundi ang magagula sa baba. Karon ipadayon na tog basas 12. Unya miduol ang mga tinun-an, meaning iyang mga disipulo, miduol ang mga tinun-an og miingon kaniya, nasayod ka ba nga ang mga parasiyo gingilaran sa ilang pagkadungog sa imong sulti? Gingilaran, gilainan sa uban nga translation na, gilainan sa ilang pagkadungog sa imong sulti? Muna giingon sa mga apostoles nga tuwang Ginoong Hesus, nasayod ka ba? But pasabot na hibalo ka ba? Nga ang mga parasiyo gingilaran sa imong sulti? Unsay tubag si Ginoo? Siya mitubag nga nagingon, ang matag usa ka tanom nga dili tinanom sa akong amahan nga langit nun, kini pagaibton. Nanawa, hibaw igyod. Kining tanom nga gihisgutan dinhi, dili na literal nga imong gitanom, kundi pulong na sa Dios. Og ang mga pulong nga natanom didto sa kasing-kasing o hunahuna sa mga Hudiyo, dili na kanang gitanom na nila pero dili na tanom gikan sa Dios, gikan sa matud pa pagaibton. So natanom sa hunahuna sa mga Hudiyo nga kung mukaon ka di ka manghunaw, kapugaw ka. Pero kay gingilaran man gyud ang mga Hudiyo ingon sa Ginoo nga, nasayod ba mo nga ang tanom nga dili tinanom sa akong amahan pagaibton? Kadtong natanom nga mga pulong nga dili iyas Ginoo, useless na, ibton ra gyud. Unya nag-ingon dinhi sa kinini ang Trisi. Siya mitubag nga nag-ingon, ang matag usa ka tanom nga dili tinanom sa akong amahan nga langiton kini pagaibton. So kung unsa may mga pulong nga natanom diha sa kasing-kasing una-una sa tao nga dili iyas Ginoo, wa gid nay kapuslanan, ibton ra gyud na. Unya nag-ingon sa 14, pasagdi lang ninyo sila nga mga magtutultol nga buta, ug kun ang buta magaguyod sa buta, sa gahong mga hulog silang duha. Literal bagod ni. Ang gisulti ni Ginisus, mga pasumbingay. Pero sabton gani ninyog literal, diha na musimang ang kamatuoran. Naditor. Kay ang buta, matod pa din pasagdi lang ninyo sila nga mga magtutultol nga buta. Period. Naadi ay mga tao nga buta sa kamatuoran. Kining gitog spiritual blindness. Dili physical blindness ni. Dili ni physical nga pagkabuta. Sila buta sa kamatuoran ug kay buta dili makakita, mauning mga puntuha nga daghan ron sa mga tao nga nagsunod sa mga gipangtudlo sa mga buta, wa kakita sa kamatuoran. Pero ang giingos Ginoo, pasagdi. Muna nga daghan kairong mga buta sa kamatuoran nga wa kakita, nga nanudlo pod sila nga ang ilang gitudloan sama pod nila buta, wa pod kakita sa kamatuoran. Higala, gusto ka bang makakita gikan sa imong pagkabuta? Nganong dili man nimo gamiton ang imong tuhod sa pagluhod? Nganong dili ka man magampo nga ang Ginoo maminaw man, mutubag man, nga Ginoo dad akos kahayag sa pagpanabot,
nga masabtan nako ang kamaturan nga di ko magpabilin sa kangit-ngit, di ko magpabilin buta. Kay ang gisulti dinhi nga ug kun ang buta magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Ang pangulo butas kamaturan, ang mga membro buta pod sa kamaturan, sa gahong mga hulog silang duha but pasabot pareho sila nga sa adlaw unya sa paghukom mahukman ra gyud sila. Unya nag-ingon dinhi sa 15 mao ni dapat ninyo nga sabton. Kay sayon ra manggighaagid ng sabton. Apan si Pedro miingon kaniya, isaysay kanamo ang sumbingay. You see? Unsang gisulti ni Kristo, sumbingay. Pero ang inyong pagsabot, literal. Kay kuno ipakaon itong mga mahugawng gidili sa Ginoo. Doon na may silingan kaniadto patay na mapudin taon. Ang iyang ekspresyon mo ingon ra gito, por Dios, por santo in taon. Ha? Nganong naingon man ana ang inyo nga pagpanabot sa gisultis Ginoo sumbingay to. Unya giliteral ninyo kay ang mga mahugaw nga dili ipakaon kunwari ipakaon na kay gihinluan uy wa gyud gisulti din nga ang kadtong pagkaong mahugaw gihinluan as Ginoo ipakaon na. Inyo ra man ang that is your own understanding. Inyo ra nang kaugalingong panghuna-huna o pagsabot nga dili lagi na maoy huna-huna sa Dios. Ayaw dapigi ang huna-huna sa tao, ang dapigi ang huna-huna sa Dios. Unya, nag-ingon si Pedro, isaysay namo ang sumbingay. So, gisaysay ni Ginoong Hesus ang sumbingay atong basahon sa 16. Og siya maingon kanila, wala ba gihapon usab kamoy pagsabot? So, naagi di ay mga tao nga walay unsa pagsabot. Giingon ni Ginoong Hesus, wala ba po di ay mo'y pagsabot? Oh? Unya, unsay saysay ni Kristo kay nga mas Pedro isaysay namo ang sumbingay. Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay magasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan unya igaat sara sa gawas? Ang bisan unsa iisulod sa baba matud pa dinhi nga wa ba niyo palandunga nga bisan unsay mosulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igaat sara sa gawas? Bisan unsay isulod sa baba muagi ra gina dito sa tiyan unya iitsas gawas. Ako ipadayag basa kung ang ipasabot ba ni Kristo kadtong mga mahugaw nga di ipakaon na. Nagingon din apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing taning resulta na. Wa man gikas tiyan gikan sa kasing-kasing. Way pagkaon nga adto mosulod sa kasing-kasing kundi adto tiyan ug kadtong dito tiyan motoy igait sa gawas. Pero ang gipasabot ni Kristo ang magagula sa baba mo'y makapahugaw sa tao kadtong gikan sa kasing-kasing dili gikas tiyan kay gikan pastiyan ay aba natural pagkaon pero gikan sa kasing-kasing bugula sa baba unsa man ning mga butang nga nagagikan sa kasing-kasing kay wa gyud lagi pagkaon nga adto sa kasing-kasing kasulod sa tiyan ra gyud na. Apan nagingon ni Kristo kay agikan sa kasing-kasing gagula ang daot. Ang nagingon din nga matud pa ni Kristo apan ang magagula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Unsa man ning mga butang nga niguwa sa baba gikas kasing-kasing nga makapahugaw sa tao? Ako padayon nagbasa. Matud pa dinhi kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang mga daotang huna-huna. Pagkaon din ang hunahunang daotan. Ang inyong huna-huna pagkaon. Nga ang gidili is Ginoong mahugaw ipakaon na. Ang gisulti dinhi kay ang gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang huna-huna. Gikan as kasing-kasing. Sunod, pagbuno, panapaw. Tanawa, pagbuno, panapaw, pakighilawas, pangawat, pagsaksig bakak, panultig pagbuling sa dungog. Nabagoy pagkao din bisag usa gihisgutan, gipasabot din wa. Kay gikan kini sa kasing-kasing mugula diha sa baba kining mga butanga maoy makapahugaw sa unsa ni pagbuling sa dungog. Nias 20 gipasabot na ni Kristo. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Unsay makapahugaw sa tao? Ang gikan sa kasing-kasing magagula sa baba, daotang hunahuna, pagbuno, panapaw, pakihilawas, pangawat, pagsaksig bakak,
pagpanultig, pagbuling sa dungog. Kada bang kusog kay kamudaot-daot, naami silingan, labang kusuga gimang daot. Sip-sip nga dako. Magsing pangdaot sa uban, unya i-introduce niya ngayang kaugalingon nga siya tarong butan. Ha? Perting lumuha kay manulti, murag di kabuak og itlog. Grabe mang daot. Unya kay gikan sa kasing-kasing ni gula sa baba, pagbuling sa dungog, imong daoton ng imong sigkataw kay ikaw gid mo'y tarong, mo nay makapahugaw nimo. Ang gisulti ni Kristo niya kung unsay ang gipasabot. Mao kini ang makapahugaw sa tao apan ang pagkaon nga walay pupanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Kadto ba tong pagkaong mahugaw ang gidili gisulti ni Kristo nga dili makapahugaw? Ang pagkaon nga way pupanghunaw matupad ni Kristo dili na makapahugaw sa tao. Pero ang inyong hunahuna pagkaon gitugot na ang mahugaw kaunon. Tungod lang ani. Mga kaigsunan ayaw tuguti. Nga ang imong kalag maimpirno tungod lang sa sayop nimong interpretasyon sa nasulat dinhi sa Biblia. Ingon ni Kristo paminawa og sabtan ninyo kini. Nganong dili maginato sabton ang gipasabot? Nga ang Biblia musaysay mana, muhubad mana sa iyang kaugalingong interpretasyon. Sama ni ini karon giinterpretar sa Biblia ni Kristo kung unsay buot ipasabot ni adtong iyang gisulti, pero ang interpretasyon ninyo lahi kay ipakaon na ang mahugaw kay nahinluan na. Mga kaigsuonan, ayaw sayangi ang imong kalag, labaw sa tanan, ayaw og siki og sayangi. Ang kahigayunan nga giula ni Kristo ang iyang dugo didto sa Kalbaryo sa cross para lang nimo og para nako, unya malaglag ra ka. Mahimong way kapuslanan ang dugo ni Kristo. Ang nga giula natong tanan, malaglag ra ka sa sayop nimo nga paghunahuna og pagtuo. Kung duna may gihinluan, dili misupak. Pero dili nang mahugaw nga gisultis Ginoong dili ipakaon kay wa ay usa ana nga gihinluan sa Ginoo. Sabta ra gyud kanang gihisgutan sa Isaiah 66 15 paingon sa 17, ang nagakaon sa unod sa baboy ug ang ilaga ug ang mga dulumtanan, tanawa, dulumtanan mao nang gidili pagpakaon sino ang nagkakaon sa unod sa baboy, ang ilaga ug ang mga dulumtanan, silang tanan mga laglag sa adlaw sa katapusan. Tanawa, ang tanan nga nagakaon sa gidili sa Ginoo malaglag sa adlaw sa katapusan. Karon ka na ang gidili sa Ginoo. Karon ka nang gidili sa Ginoo. Ha? Imo na nang ipakaon sa tao. Unya, gisulti na nga daan sa Ginoo nga sa adlaw sa katapusan ang nagkaon sa gidili sa Ginoo malaglag. Gidili na sa Ginoo, ingno nimong gitugot na sa Ginoo. Who you are nga imo mang butang-butangan ang Ginoo? Wa, dili na maoy gipasabot. Kung doon na may gihinluan, dili misupak diha. Pero ang gihinluan, ang tao nga iyang gipakamatian. Kay nahugawan manggudta tungod sa sala. Munang gihinluan ang tao, kay nagkahugaw ta tungod sa sala. Pamati iragod ninyo ni ang gihisgutan sa Juan Kapitulo 15, 3, nag-ingon din unsay gisulti din Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Nangaunsa ang tao? Nangahinlo na tungod sa pulong nga gisulti sa Ginoo. Kamo nangahinlo na. Pagkaon din ning gipasabot din ning nahinloan nga ang tao man. Unsa may gihinlo sa ato? Tungod kay nahugaw ta sa sala, sa dugo ni Kristo nga iyang giula dito sa cross, ang tao nahinloan na. Ingon niya,
kamo na nga hinlo na sa pulong nga akong gisulti ninyo. Niya ingon man si Kristo paminawa og sabta. Sabta ninyo niyo akong basahon. Sumala sa Hebrehanon. Klaro man gyud niya ako magining kuang gyud pag sa inyo hagyod. Sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 10. Ingon niini ang gisulti dinhi ni San Pablo. Og pinaagi sa maong kabubuton, kita nangahinlo gikan sa sala, pinaagi sa makausara og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. Nangaunsa ta? Nangahinlo ang tao mo'y gihinloan gikan sa sala, sa usara kapag halad ni Kristo sa pag-ula siyang dugo dito sa cross. Ngadto pa kamo nangahinlo na mo ni gisulti. Unya ang tao mo gihinloan ang inyong pagsabot nga ang gihinloan ang mahugaw nga gidili sa ginupagpakaon sipiat gyud kayo. Wa pastang lihisa gyud. Naditor gyud hinuon ang kamatuoran nga angay unta nato nga sabton. Tungod lagi sa mga minaomao o kinaugalingon nga pagsabot nga dili sabton ang dili tugote lang ang Biblia moy mo pasabot kay naara man na sa iyang kaugalingong interpretasyon kay kita gud tawo moy mag-interpret lain-lain tag hunahuna lain-lain pud og interpretasyon. Ang iya sa Dios moy atong sundon dili ang hunahuna sa tao. Naklaro na kayo akong balik kag basa ha nagingon ni og pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala pinaagi sa makasorog dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. Ngano man kay ang tao nahugawan tungod sa sala busag gihinluan ta sa dugo ni Kristo nga iyang gihalad sa ato didto sa Kalbaryo sa cross. Pamati iragod kini ang nang Juan kapitulo 1 bersikulo 7 kana ni anam na magini kamo nga hinlo na. Unya ang tao na hinluan tungod sa sala. Nang Juan 1:7 nag-ingon dinhi, matod pa nini, apan kun kita na kinini ang sumala sa gihisgutan dinhi sa nahaunang Juan kapitulo 1 bersikulo 7, matod pa dinhi. Apan kun kita magalakaw gikan sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, nan kita may pakigambitay ang usa-usa ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Kung dunay gihinloan ang tao, unsay gihinlo ang sala dili ng mahugaw nga gihisgutan sa Ginoo. Kaklaro man ani, ang gihisgutan gihinloan ta sa tanang mga sala. Mao ni gisulti. Unya dili paginato di dawaton ang gipamulong sa Ginoo. Sunang Juan kapitulo 1 bersikulo 9 nagingon, kun isugid ta ang atong mga sala siya kasaligan ug makatarunganon nga tungod ni ana mupasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Pagkatinaw unya nganong lubugod pamangyod. Mao na gani nga ang gisultis Biblia ang huna-huna sa tao dili mo'y huna-huna sa Dios. Dili ta mosunod ni anang huna-huna sa tao kay masayop man ta ni ana. Ang huna-huna sa Dios, ang dalan sa Dios may atong subayon. So gihisgutan na. Sa ikaduhang Korinto 7:1 ato kununing basahon. Aber? Kung unsa man nini ang gisulti dinhi sa ikaduhang Korinto, kapitulo 7 bersikulo 1 sa ikaduhang Korinto. Niya gisulti kanang kini dili magini ingon nga amo raning kaugaling konklusyon kay Biblia mo guni atong gibasa. Niya nawa sanglit nakabaton man kita niining maong mga saad, mga hinigugma. Hinluan ta. Tanawa. Ikaw mo'y muhinlo sa imong kaugalingon. Hinluan tang atong kaugalingon sa tanang kahugaw sa lawas ug sa espiritu ug hingpiton ta ang pagkabalaan diha sa atong pagkahadlok sa Dios. Klaro ani tin-aw ni di ba?
ang atong lawas, ang atong kaugalingon, hinluan nato sala. Muna, unsa may sala, sumala sa ng Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. So, aron kahinluan nato ang atong kaugalingon sa sala, di na ta maglapas sugo, kay mo na makapahugaw sa ato. Pero moingon ka nga ang kanang mga butang mahugaw nga gidili sa Ginoo pagpakaon gihinluan na, you are wrong. I'm very sorry. Nga naman, dili na mo gipasabot sa Biblia. O niya pa sumala sa nahunang Korinto, Kapitulo 6, niya, atong basahon kiniragod. Para nga magkuhan dinhi. Nga, matud pa dinhi, nga nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili magapanunod sa gingharian sa Dios? Tanawa ang dili mga matarong dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Mo naman ning kamutang magtarong ta di ta maghiwi. Kay ang mga dili matarong di makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa maning klasihas mga tao nga dili matarong di kasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw kamo pagpalimbong. Walay makihilawason. Unsa maning makihilawason? Kana bang makig-ismiringhoy sa dili niya banag asawa, ulitawag daga pa, uyab-uyab na lang, pero uyab-uyab pa lang, pero pasaliga na gaslaki, kabalaka kay pangasawon ta ka, magminyo lagi ta. Ay, bika ka lang po dayon. Amo na, makihilawason man na, lakig babae mo, sakar anang bahina, makihilawason. Tanawa, mo na dili ni matarong, makihilawason, ang gisgutan din Unya, kananaang matud pa, mga tigsimba og mga Diyos-Diyos. Igsud sa simbahan, imbis ang huna-huna, iadtos Ginoo, dayog luhod. Panguros, nagatubang. Diyos-Diyos. O mga mananapaw. Ngano man hilig og kabit-kabit. Dunay akong amigo nga giingnan sa babae, duha pay anak ang babae. Giingnan akong amigo sa babae. Unsa man? Ulitaw ka pa man, wa kay huna-huna nga magminyo. Ingon sa akong amigo, sa karon wa pa, pero maabot ra tingali na. Sa unya man, kamao ka mo guyod og lukay nga dili mo kanaas. Kay ang bana abroad man. Unsay buti pasabot, namuguyod og lukay nga di mo kanaas. Magrelasyon sila, hilom ra nga dili mamatikdan, dili mahibaw-an. Unsa man ni? Morning gisgutan nga mga mananapaw. Unya gisgutan pa o mga mag-unay sa masig ka lalaki, masig ka babae. Kaslo na simbahan pulos laki, kaslo na pulos babae. Kay ang babae magpakalalaki, unya ang lalaki magpakababae. Tanawa ha, kining mga butanga, mauni usas makahimong dautan sa tawag mga paugaw. Pero niya ay unsay gisulti din sa kananaang Jis. O mga kawatan, o mga dalo, mga palahubog, karon Domingo, daghang rong magbarag-barag pauli isbay, kay kortahan pambarong tao, kay Domingo. Mga palahubog, o niya gisgutan, mga tigpasipala, mga tulisan, nga makapanunod sa gingharian sa Dios. Di gina makasulod sa gingharian sa Dios. Pero unsay gisulti dinis unsi. Og kaniadto, ito pa, fast tense na. Og kaniadto, ang uban kaninyo, mga ingon ni ini. Niadto ang uban, tulisan, kawatan, tigsimbag mga Diyos-Diyos, muno, yan na. Ang kaniadto ang uban kay ingon ni ini. Apan kamo gihinluan na. Tanawa ra. Katudayan ng pagkaon nga mahugaw, di ipakaon mo gihinluan. Nga ang tao man, kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo ug diha sa Espiritu sa atong Dios. Higala og igsuon karong buntaga ako magaingon nimo. Higugma ang pagamatarong diha sa Ginoo. Gusto ka bang mahinlo? Gusto ka bang mabalaan? Gusto ka bang mamatarong? Himuan ka na. Sunda og alagara ang Ginoo. Ayaw siya og supaka. Hinugdumi higala ang imong gipamatian ron. Pulong ni sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 17:17 na gyud.
balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang imong nabatian karon mga pulong sa kamaturan. Og mo ning gihisgutan sa Santiago 1:21. Busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan. Og dawatan ninyo sa kagop. Remember, dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala, mabuhay ka. Dalaygon ang Dios nga naghatag sa imo og kahigayunan nga imong mabatian, imong madunggan, imong mahibaluan ang iyang mga pulong kansang pulong sa Dios mao ang kamatuoran dawata kay arang makaluwas sa atong kalag. Dalaygon ng Dios og mabuhay ka higala. Si Brother Libby maghatag tugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan og nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, digo salamat Brother John. So ato ning tagdon makadiyot no ni ay pipila ka mga messages niyas Brother Ronilo Itang, mayong buntag kanyo Brother John o Kuya Libby, God bless. May buntag Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. Yan niya po si Madslia, request ko pa, Sweet Jesus. Yan niya po si Gisrael Aranyo, Amen. Via si Iba Dilaw, good morning mga brother. Mayo kay nana si Brother John, makabalik na. Yan niya po. Okay, tagaan pagita og kuanses kay gayunan sa Ginoo nga mabuhi pa aron nga duna pay mga tawo nga atong masultian sa mga pulong sa kamatuoran. Okay, diya po si Brother Duming Budukan, alang sa atong texter karon igsuon kanang imong mga pangatarungan dili gyud na magsilbi. Kay ngano, una sa tanan ang Dios adunay balaod sa hinlo ug hugaw, kay ang giisip nga katawhan sa Dios magsunod sa iyang kabubuton. Kon imong basahon sa Bible sa Salmo 89:34, ang Dios nagsulti nga dili ko lapason ang akong tugon ni pagairisdan ang butang migula sa akong mga ngabel. Okay, niya po si Sister Alma Mahait. Good morning to everyone. Ay, madam, ay buntag ninyo diha tanan, madam. Niya po si Madslia Muñiz, labinag inasal anakon John. Sigurado, mader. Huna-huna. Rataw wala na sugo. Pasultia 100% true doctrine. Mo lagi na 100% sa hunahuna ranas tao dili na mo hunahuna sa Ginoo. Ari ta dapig sa hunahuna sa Ginoo. Niya po Chari Rubas Barte, salamat po sa paglabog pagpray. Niya po si Watchman on Zion's Walls. Good morning sa tanan mga listeners. God bless sa inyong programa. From Brother Mike Rivera. So good morning Brother Mike. O niya po si Luida Agdalapis Tumakas. Good morning, God bless to all. So good morning niyo dear Brother Well, no? Tumakas and family. Okay, mga ito na tahigalas paghatag og dugang tubag. Ani pa sa atong idalit nga kanta nga request ni Sister Leah Muñez. I'm just a man.
Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Cheating and stealing, violence and crime. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a Okay, padawon ta higala adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang iyang buot ipasabot sa nangutana nga nasayop ta sa tong pagtudlo nga hangtod karon atong gitudlo nga ang mga hugaw nga gihisgutan gipronounce sa Ginoo Dias Levitico 11 para niya gitugot na. O niya kami din nagtudlo para na sayop, no? So ang iyang unahuna kay lagi ang iyang argumento kay sa bag-ong tugon gihinluan gilimpyuhan na sa Ginoo. Kanya ang verse ra ba iya gigamit ang nakasulat sa Mateo 15 nga matod pa niya nga pwede nang kaunon ang mga hugaw kaniadto kay gilimpyuhan na. Siya kasayon nga sabto ni ana ingon siya gihugasan na, gilimpyuhan na sa Dios. Wa sabnay kalabutan sa atong kalawasan. Di na maka-imperno. Iyan ang unahuna, no? Ato ra pong respetuhan iyang unahuna nga mo na iyang naagpasan pod. Pero atong ihatag higala kung unsa gyud ang eksakto nga pagsabot dinhis Mateo 15. Naghisgot badig kaning mahugaw nga mananap nga gihisgutan diha sa Levitico Kapitulo 11 kanang gitawag ba dietary laws nga gihisgutan niya ang libro. Mao ba ng hugawa ang gipasabot dinis Mateo 15? Ang sugilanon ini na nadunggan nga ang nahitabo niining panahon ang mga tinun-an ni Ginoo nangaon sila nawa kapanghunaw sa kamot. Kay dunay tradisyon
ang mga Hudiyo sa una nga ilang gisunod-sunod, di na iyas Ginoo, tradisyon gani, balaod lang na iyas tao, dili na iyas Ginoo. Ilang gisunod-sunod bagikas ilang makakaraanan nga before mukaon manghunaw kay ang tao nga makit-an nga wa kapanghunaw samtang nikaon siya kanang iyang gikaon giisip nilang hugaw na ng pagkauna o kay hugaw na nakalapas siya sa balaod sa katigulangan nakasa siya. So ang bilis sa balaod nga ilang gihimo sa mga Hudiyo parehas ilang pangunahuna o gibugaton sa balaod nga iya sa Ginoo. Ilang ipakasama sa balaod sa Diyos ba? Kanya, ang paglapas sa balaod sa Diyos, makasala man ta. Sa unang Juan 3, versikulo 4, sala ang paglapas sa balaod sa Diyos. Wala maghisgot nga, sala ang paglapas sa balaod nga hinimo lamang sa tao. Okay, karon ni ana nga pagkasulti, si Ginoo ni insulto niya, ni anang matawhana. Kung ato basahon ang nakasulat sa Mateo 15 sa versikulo 9, gaingon si Ginoo, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo, ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo. Mga sugo lang to hinimo nila, tradisyon katong manghunaw, iya ratos tao. Kay ilang man giingon nga balaod sa Ginoo, ingon si Ginoo, kawang lang ang inyong pagsimba kanako, kay inyong gitudlo, ingon nga balaod sa Dios. Ato pares balaod sa Ginoo, ang mga sugo nga hinimo lang sa tao. Mao na ilang prinsipyo higala. Sa ato pa, kay ilang man nakitaan ang matunang Ginoo nangaon nga wa kapangunos kamot, nakasala na to sila sa Ginoo. Pero sa Ginoo, iyan ang gisupak kanang pagkasultiha. Nga wa mo na maghisgot og baboy. Naghisgot na nagpagkaon nga wa kapanghunaw sa kamot, nilang gyudahuna. Ingos ginusiya mo pagsabot nga musulod ganina sa baba, iitsa nas gawas ang gipasabot ni Jesus ang kadtong pagkaon nga ilang gipunit nga wa kapanghunaw sa kamot, iitsa lang sa gawas ni Jesus. Ingon si Jesus, dili na makapahugaw sa tao. Ang makapahugaw sa tao kanang dili gikan sa tiyan, kanang gikan sa kasing-kasing nga buguwa ngadto sa baba. Ang pagdaot sa sikataw, pagsupak sa makasuguan sa Ginoo, pagsultig pagbuong sa dugog, maunay makapahugaw sa tao mga higala. Ingos ginusapan ang pagkaon nga di kapanghunaw sa kamot, di na kapahugaw sa tao. At ang tanaw no, unsa mo ito ilagi kaon, baboy ba to? Kay alang sa ato nga texter, iyang gisabot nga gilimpyuhan na to katong mahugawa. Pero tanaw na to ang context mga higala. Kung baboy ba to ilang gikaon, mga dulumtanan ba to, gidilis Ginoo. Kay katong mga bahina, katong gidili des Levitico 11, nag-ingon ang Hub 14:4, kinsa ang makakuhag butang hinlo gikas maugaw, walay mausa, huway usa nga makakuhag butang hinlo kadtong mga mahugaw nga gipronounce sa Ginoo mga higala. Okay, karon atong tanawon ang context mga higala. Arita sa Greek, no? Sa Greek. Sa Greek higala, gihubad ngadtos na kalain-laing version sa Biblia ngadtos in English. Sa 15, Mateo 15 versikulo 2. Arita maguna sa King James version. Mao man ni common nga Bible nga gigamit sa mga tao. Mao ni mabasa why do thy disciples transgress the tradition of the elders? For thee was not their hands when they ate bread. O sa gisutan, bread mahigala. O sa nang bread? Pan or tinapay. Ingon ni nganong gilapas man sa imong matinunan ang mga balaod sa katigulangan. Kay wa sila manghulo silang kamot, sa dihang mikaon silang pan, tinapay, pan, dili baboy mo nang alang sa higala atong korisunan. Moingon kay tambaboy atong gibutang-butangan ang Ginoo og sayop mahigala. Atong gibutang ang way labot.
out of context na. Kung maingon ta kanang hugaw sa Leviticus 11, may ipasabot ni kay ang Biblia nagsulti, bread to ilang gikaon. Giisip sa mga Hudyo nga hugaw kay napunit nila ang tinapay nga wa sila kapanghunaw sa kamot. Arita sa American Standard Version, why do the disciples transgress the tradition of the elders? For they was not their hands when they ate bread gihapon. O, papareha sa King James Version. O, niarita diri sa Darby's English Translation ng Bible. Why do the disciples transgress what has been delivered by the ancients? For they do not wash their hands when they eat bread. Bread gihapon ang gisgutan. Arikas duway version, duway realms, Catholic Bible ni. Why do the disciples transgress the tradition of the ancients? For they was not their hands when they ate bread. Bread gihapon oy. Tanaw nimo ang duwa Webster Bible. Why do the disciples transgress the tradition of the elders? For they was not their hands when they ate bread. Bread gihapon. Hasta mahigala ang makita nimo sa World English Bible. Bread gihapon ang Young's literal translation. Bread gihapon ang ipasabot higala. O nag-adto ka sa Greek, ang gigamit dito kanang artos. O sa ng artos, tinapay na. Pan mga higala artos. Muna gamit do sa diha nganong nga giingon ni nga ngano man ang inyong maginikanan nga matupad ni nganong lapason man sa inyong mga tinunan ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan nga inig pangaon dili sila manghunaw silang kamot o niya ang mabasa din niya ilang gikaon artos sa Greek na unsay meaning sa artos bread mga higala dili baboy. O, mo na atong koreksyonan kanang gipasabot nga isulod sa baba di kahugaw sa tao ang kadtong tinapay nga ilang gipunit nga wa sila makapanghunaw sa kamot. Mo nang gisaysay sa bersikulo 20 sa Mateo 15:20 ingon si Jesus, apan ang pagkaon nga di kapanghunaw sa kamot dili makapahugaw sa tao. Wa maingon si Kristo, apan ang pagkaon og baboy dili makahugaw sa tao. Layo na atong sabtong baboy higala, atong gisaksihan og bakak. Narabay ingon sa Exodo Kapitulo 20 mga higala, sa ikanapulong sugo, sa napulo ka sugo, ay kasiyam nga sugo sa napulo ka sugo, dili ka magsaksi og bakak, batok sa imong isig katao. Atong gibakakan ang atong isig katao, o atong gibutang-butangan ang Biblia sayop nga panghuna-huna mga higala. Di na masayop ang Bible. Munang atong tarungon og sabot, ang pulong sa Ginoo. Kaya unsa man ang tawag mukaon sa baboy? Unsa may gisaad sa Ginoo? Isaiah 66, 16 o 17. Sa adlaw sa paghukom sa Dios, daghan unya iyang mapatay, kay ang iyang paghukom ipaagi niya sa kalayo. Kadtong tanang nagkaon sa unod sa baboy o dulumtanan, silang tanan dunganon sa paglaglag sa Ginoo. Tiyaw mo na, niabot na bago nadlog paghukom, wala pa. Ang Diyos di mamakak sa Roma 4:21 na higala, hingpit siyang mutuman siyang saad. So kay gisaad bas Ginoo og di man siya mamakak sa adlaw sa katapusan, silutan og laglago niya dili na amo kundi na anas balang kasulatan. Okay, salamat sa iyong pagpaminaw. O na sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon atong ato sa dining basahon makadiot no kay ni ay ato nakita sa screen din nga okay. Gimingaw na ko panimba si kuan siya si Sister Eva Dilaw ni ato yes. Aron nga matambalan ng imong kamingaw, simba na. ingon siya nga gimingaw na kog panimba wala man jud ko kasimba diri sa Manila. Makasimba lang ko kung muuli ko sa probinsya. Simba gyud na may simbag Manila sis. Anak ko ang kanta makatulo jud ang akong luha. Okay. Makahilak man punta ana nga kanta Brad. Okay no? Niya atong timsong higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ug atong hangyoon si Brother John alang sa closing prayer. Okay mga higala, magampo kita. Dalamtanan ug makagagahom na mga Dios nga naa ka sa trono sa tasan sa langit. Salamat sa kalampusan